Go, Fish Hunter! Go, go, go! Patutuno! Patutuno! Yati, kukod, kukod! Yati, naguna iya ha, oh! Sige ka na, patutuya! Buloy, buloy! Patutuya, buloy, buloy! Yati, kusuga mo la! Ano, naunod si Fish Hunter! Tuwa na, naunod na niya! Ay, dili din na maunlod yung mga ha? Alangan mi dili na maunlod mo na kuna. Alkansi kay ko kusog kay sug diri ha. Pildi, pildi na, dili kayo mo tamakan ang ako. Eh, tikasan man kay ka kay diri mo kay sa. Adi, kaya imo kay hinay kay mo. Tayo. Mamalulak mga tikasan mga ka. Ako man ang mga classmate, oh. Pag sure dra ikaw may tikasan ana ko sa kilid dra ikaw nagpatunga. Klaro atong sa kilid ra. Eh ngalon ako naman nimo abi kung sa kilid rin mo gibutang. Kusog jud mo lang sa patutoy. Kusog mo langoy si patutoy tikasan jugag butangan to nimo dynamo ba. Unsa man na sila susupa? Klase man karon. Tikasan kay kayo mo gibungkag ang patutoy ha. Ako din sila tawagon, may. Hi, classmate! Ching, Yate ka ingon mo kay klase naman lagi. tangka wala mo gyud klase ba? Ngano naman lagi ching lagi naka-uniform mo na. Bitaw no. Ching, ngano na uniform man ka? Ha? Wala ko kadungog! Dati wala ka dungog. Alisa ra ko diriya kay kanon na to imong ba. Alisa diriya bi istorya sa ta. Teka, muadto ko diha. Yati ni bataan ni pabida-bida na pinag-eskwela ba. Uy, Ching! Sa mga ka nga nagkilis-kilis mga uniform. Ano nga, nami klase? Tagaan ko palagi na adyo klase. Sa di adlaw karon, Ching, ano nag-uniform man ka? Biyernes! O di ba Biyernes? Biyernes Santo, sunod sa Biyernes Sabado. Wala naman na klase, Ching. Pero na pa may klase ko karon god. Ngano ka ba lumang kabi nga na klase be? Na-chat man si Sir kang daddy. Yati, yati ni bataan ni. Kung mo eskwela si Ching, naitao sa classroom. Kami wala. Present siya, kami ray absent. Yati ako ni pabsino ni bataan ni. Hoy, pag-ilis na mo, kay muadto ko sa school. Malit na ko ba? Sama ka mo adto. School, malit na lagi ko! Na nadamay siguro Mr. Lin. Muskila mo unta ko kung naalam ko'y balon. Otro buka buka ka. May patabangi ko dire kay para di na maka-eskwela ko Ching. Ayo hilang Ching ba minaw Ching ba tanawon sa pating utin o kayo. Lamig iligo ba? Ang kalubog, anak! Ay, pamina sa, pamina sa, Ching, pamina sa, Ching, pamina sa ba? Ching, Ching, lamig iligo. Ching, Ching. Pag mo eskwela ka dito, Ching, daghang kay assignment, pasulaton ka. Imong kamot, buburot na, ganun sulat. Ching, maligo ka sa pa, Ching. Di ba magproblema kasi mong balon nga di mahurot? Sabaan ka sa papa. Ay, di ba? Bitaw no, ug mo di mahurot akong bawong kasab-an ko ni daddy. Mao gali no na ako diri para ako tigkaon sa mong pagkaon. Nya sa man, Ching, sugot ta ka, maligo na ta. Kasi masakpan ta ni Sir, minus points sa bataan eh. Yati ni bataan eh siguro na grado ako 1 point manggani ko. Latura naman na kay bugo man ka. Ching, una na Ching, pag di ta mo sulod tanan, Ching. Panter tag points tanan, Ching, kiwa may klasihan si sir. Nag-chat mga ni si Sir nga. Nado to'y bagong classmate. Nati bagong classmate. Kwartahan. Suroy. Kwartahan lagi. Ngano kabalo man ka? Ingon man akong papa. Ay sos, pasagdi ra ng bagong classmate oy. Tanawa Ching, ako rin bahala ning abot na sa eskwelahan basta kay ako maligo kog sapa. Ikaw ligo na pog sapa, tara sabay tata. Sige. Hoy, ako di ko niyo sa bayon. Ayun nagapil-apil ka wa kay dala si Nina. Pwede naman ko magubot anan. Ah, ikaw bahala basta kay di ta masakpan ha. Ay tama ni wala ko kadalag brief. Asa naman ni Lukara? Wala na ba ko katuod ani? Tara na Ching, kilami nagailigo Ching, ligo na ta Ching. Asa man ako butang akong bag? Dara na. Tagala sa na imong pulo kay muna ra kog ambak ha. Sige, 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 sige. Hoy! Naatao tire! Wala na tao. Tumbong sa tani karon. Tumbong tani. Tumbong tani. Uy, mamata kay na. Ay! Boss! Uy, naatao ubos. Adto ko bi. Patay jud ka ni daddy. Ay, sakay. Uy, ang sa Ching bagay magstorya ta. Isumbong jud ko sa akong papa. Ha? Usa sumbong, wala man ko kaila ninyo. Bitaw wa man siya kaila sa ato Ching. Tay pabago lagi mong naong boss, asa di ka padulong? Ako lasaag bagod ko. Asa di ka padulong? Sa eskwelahan, kay naa man mi klase karon. Ah, boss, pwede pang ako, boss. Kanang absent man sa karon, bi. Dili pwede absent oy. Dili pwede, Loki. Ako negosyo. Gusto ko hurot ako manskin karon. Tiwas rog ligo ba? Wala ko kay dapat halin ako manskin. Dali lang kasi ako bunal. Ah, basig dato bunalan ako na halas. Ay, si Mr. Lim ron. Ah, pang-eskwela mo dito. Ako malingaw ko malingaw dito pa. Hoy! Ma! Hulata ka! Bunalan ka! Ma, ayaw ma! Unsa man ang bunal ma? Ayaw ma! Ayaw, Nga nung wala magiging sa eskwelahan, naligo man nun kag saba! ayaw na ko bunalin ma, musunod ako eskwelahan. Musunod ka nga nabasa na kayo ka? Ayaw na ko bunalin Asa ma. ka mudagan? Ayaw na ko Mudagan bunalin ka? ma. Mudagan ka? Piti ka sa kwaron! Patay! Napunalan na! Tara.